certificate o barangay certificate. Ako ang i-post lang kung saan pagkuha. O nanap ni QR code. Travel pass. Travel pass code. Sa kita-kits. Kita-kits sila sa Baganga. Ayos. Tayo. Shortcut days. Hi guys, mga unsan mi diri sa kapagkainan sa Compostela. So tara, kaon pa. A few moments later. Manamig kaon bay. Usog na siya bay. Kung namas Compostela, okay ra pod diri magkaon kapagkainan. Ready na, mag-ready na mi guys kay mga to na mi shortcut din padulong Kinablangan Kinablangan Baganga. Dito man ang beach resort, Digit Beach Resort kon siya, separate island siya na among atuan. Ang name sa mga resort kay Happy Island Beach. So tara guys, ato na ta.
Kastilyo. Ay, tower. Nanami diri sa diri kapehan. Sa lugaran eh. Compostela Road man eh, something. Araw, Barangay Panansalan, Compostela. Dagan ko diri motorista. Mga X-Max. Kami ray Aerox by. Welcome to Yachts Kapehan, Panansalan, Compostela, Davao de Oro. No face mask, no entry. Bawal ang bata. Maglagbo? Apo. Kamu lang gaman. Ah. Kalak lang po na ako daan, ma'am, no? 50 pesos per head kung sumabot. Ah, Sila? 50 pesos daw. Kape yung coffee. Coffee. 50 po. Asa mag-order din sila? Ito lang po, sir. Kalak lang na ako daan po. Nara. Yan, ako daan eh. Okay na yun. Thank you. Ah, dagang today tao der pa eh. Di ba ba ito? Order lang ka. Ay, nakapay. Full buy. Pugnaw daw kayo. Pwede bye. Nawa. Na-view deck dara. Kilid. Sana all. Sana all. Long hair. Sana all long hair. O saan ang ilaw? Battery? Battery. 24% pa lang. Ito. Gusto ni dire? Yachts, kapihan. Yachts Kapihan. Ay, gusto yun ako sino. Yes, sir. Ayan, kape. Pweta. So, ang entrance dere, mamalit lang magdo ka kape, no? Dili, Ay, 50 pesos. 50 pesos na entrance Dili siya entrance kan. Entrance siya bro yana pero or consumable. consumable. So, ang 50 pesos pwede na bisayang kape. Napitabay. Mo man itong kapilayo doy. Kape. Tama. Wa man ni kuan, di man ni ka mata. Pampatulog noon sa kape. Tara guys, ilang tangay ta dyan. Oh. Tara guys, ilang view deck. Hugot. Ano sa ni? Nagmahal, nasakan, nagkapehan, naka-move on. Charet. Move on ha. Karang view. O, naigid na sa construct by rin ako, no? Walkway. Ayos po. Walkway niya. Naigamay yung kubo-kubo dito. Agapuhan eh. Small na yung view. Nag-CR pa man si Dion. Panahon na itong taas ani. Akong mag.
Dako lang na view. 360 view. Yeah. Tara, nauna ta kay pangitan. Bye-bye, kapihan. Kapihan ni yacht. Suka. Cara, wala niya. Cara. Okay na, boss? Okay na? Yo, ako na. Sabi na ako distant ba? Sabi na ako distant ba? Sigaw! Sigaw! Siya trabaho! Wala si Silvio na rin. Ano ba? Ano na nga ito niyo? Sigaw! Siya trabaho! Ha? Wala nagdadalang kayo na. Nagdadalang kayo na.
何？お前はもう死んでいる。Bago gani, white sand. Mahoko. Katiil pa ni. Welcome to Baganga. Ako na yung Baganga, bye. White sand beach skyline, parang Boracay. Oo, fish na. Okay, guys. Ako ah. Oh, dagat na bye. Ha? Pwede. Yay! Welcome to Baganga. Ambak sabay. Ambak sabay. Ambot na mig Baganga bay sa katakong loob. For the first time For the first time. and forever. Oh, kanta mo si Elsa. Wapo kayo pag-surf na, ipakita ako. Wapa kayo yo. Mani, ang nindot. Glaway yung mga surfer dere. No, Jude. A few inches later. Oo. Ang bayad daw tag environmental fee. Nang nilay dere. Ay, morning, no. Ha? Inquire po ko ani dere. Unsa puno daw? No. Para naras- tourism center. Makapat yung isda diri ah. Papat palit yan itong sugba. Sugba og magkuan po kaning Sabaw. Dalawa, sir. Ha? Dalawa po. Dalawa mo ba? Ang parking, ma'am, sa Happy Island. Dito na. Ano ma'am? Going to Happy Island. Oo, Baganga. dapat dito diri no, diri dito. Ano ka ngayon banda? Wala nang ligo ang pormaha oh. Layo ba to? Layo siguro kayong kuwan na rin. Ay, taas. Ganda ko ang hunasa. Teka na, siguro na kayo lang.
Mamalit na siguro tagkuan. Magbayad na sa. Mamalit na siguro tanong kay. Hindi. Pwede daw dira i-plaster lang boy, wala daw bayad. Kung dito sa likod, wala daw bayad. Ha? Hindi ko sure. Pa dito na lang ta. Hindi po dito daw. Pato dili ko sure. 250 man tong nasa kuan. Pero ang pusan ba? Sa banda? Diri daw ang bangka, wala pa daw ang bangka. Sa bangka lang tambak kayo. Oh. So, muna ang bangka ang sakyan mo. Meron, butang sa kayo. Salamat. Let's go. Samok ba nimo? Dagang ako dito. Kasi ang kape ay lang ako. Susan ba? Sundi na ng bayot. Sundi na ng bata. Si Ella din eh. Ha? Gari? Gabi dyan eh. Pero kaya kayo pagkalabi ha. Nagdaghan kayo. Okay. Padulog namin sa to Shin? Sa to pagalan Shin? Pusan Bar. Hi guys! Nanami diri sa Happy Island Resort po. Sitio po. Baganga. Puo. Ang Puo di ay. Bilang mo rin pangalan sa resort. Kuan din na siya. Barangay sitio. Murag sitio or po? Oh, sitio. Kay Purok Sunflower man daw yung kuan. Happy Island. Mao ni among view. Daghan day kay tao diri tanawa guys. Daghan jud kaayo. Tao, ba't mo makita? Mao na siya ang ginaingon na sandbar. Medyo parang gloomy. Kaya na ibagyong bising. Ayaw pa kayong dagat. Pero dito, atong magkapan. So, diri sa Happy Island Resort, 1,000 ang overnight na room. Pero pwede po mag-tent lang mo, magdala mag-tent. Nya, dili lang ko sure pila ang tent. Murag 250 lang yata ang tent. 50? Or Plus ganun. Ako pa kayo. Lingaw pa. gani, ayaw tatag naka 250 na tent. Mas barato. Nya, gikan sa main island sa Baganga jud mismo.
mag-boat ride lang mo, tag 5 ra. 5 lang. 5 each. Pwede po mo ambot kung naman to yung nag-post na 75 daw. Ka na siguro mga inanang exclusive na mga boat. Akala siguro maglibot-libot. Oh, libot-libot siguro. Island hopping. Dagan pa man dito kang mga island, oh. Daghan nga ni kaayo mo lang gingon sa mga pagtunaw ko mga bangka-bangka lang. Gani. Karon lang ako na-focus. Asa island ka na? Dili na island na. Ito, hindi na bangka. Mga bangka lang. Ay, bangka din na. Bangka mo ro. Lagi mga tao-tao. Ugma guys, mga tumig Lake Carolina. 35 minutes away dire. Bien, diretso nagmati dan Then libot mi pamati. Kuan sa tawag na? Loop ride. loop. Loop ride. Kanina ni Agi mig asa ganito bay? Kuan, liwagwag. Liwagwag Falls. Gawa kayo dito. Balik ka dito ba? Doon naman kayo. Katiil. Ay, okay, back trail naman taan to. Sa Katiil. Lingaw dito. Gwapo dito ang weather. Ina sumbok din. Gwapo dito. Gwapo dito ang weather karon kay mura siya, ano sa tawag ito? Basta lang ga. Buda, mura siya kapatagan na kanang bugnaw lang panahon. Lami mag-ride sa dito, no? Alam mo yun? Pwede mo ito, morning ride dito. Ya, balik lang. Kapoy na. Paliwagwag. So, diri sa island, Happy Island Resort, walay short orders na pagkaon. So, kung gusto mo manganhi diri, magdala mo burner or uling, naman sila isugbaan diri. Yan na may daghan mapalitan diri na isda o mga kinason. Na po yung mga nagalako-lako, like kanina, lako siya pagkaon niya. Basta yung baligya. Tagpila? Hindi ko gusto po. Ikaw, gusto ka? Tamis? Ka na? Sige, isa na lang. Yan, naglako siya spaghetti. So, gato tag-80, pwede mo makapalitin na to. Iyo. Pwede po magpalit o isda pang sinugbaw kinason. Ta, malit na ta. Basig mahurot na ta. Tara, patutog palit ta. Para mabayaran to na to siya. Mga butan mga tao dere. Katulang sipat na bata. Ilibot ni. Kay gigan sa boat. Kung asa ni Dunggo ang boat namin na tagbuan bata. Abi na mag-ihatod mi diri sa Happy Island. Sus, gilibot-libot jud mi sa whole island. Ginokolor. Nagkunsabat niya lalaki na gina. Di ba uban namin yan? Gane, sundalan ng bayot. Ano da ito? Di ka katumo na laki sa. Ito na ko na. Gane, isipata sa bata lagi. Bugat pa dyan kayong dala, igang pa dyan kayong jacket. Patang. So follow the signs lang mo guys, na may signs there is, arrow signs padulong. Happy Island Resort. So, tara mamay sa tag-ista. Tanaw na view. A few inches later. Hey, success! Naman may pagkaon. Laluya man ko. Kape. Kapoy kang baktas. Ha? Oh, si Kwan Boy, whitey. Tignan ko. Pa-sexy pa siya ba? Badula. Ayaw si mama. Kakit niya. Nawa ang atbang niya. Bato-batuhon. Dugay daw yung wakay ng bay. San Miguel bay. Cheers! Cheers! Sa pila ka bulag, may inuminom pa. Ay, inom-inom kay Liquor Man sa Davao City. Tag-isay, Lord! Gilod ka. May pay. Wala na ka nasanay bay. Tuba na yung gusto. Mas kayo? Drink moderately. Ano? Darang! Nami bisita! Mat kinsan eh, bigla lang nagpatanga. Kabagag nung sa balanday. Kaya ang pangalan balanday. Ganaan lagi mo iros to ah. Huh? Namaamoy siguro nila sa Erin. Palambing ba ya? Igat, crush ko ni man oh. Siguro yung palambing mo sa ako ah. Tanaw sa kamera. Naya. Uy, camera shy bye. Hello, uy, ni Dugo. Kaon
kwarto kay ikaw among kaunon. Nangkut-kut pa siya. Kut-kut to. Oh, taga sa camera. Bye. Cute. Foto ang tataboy. Ikaw dia. Ikaw. Ikaw. Harapan kasing sarili tayo. Iya. Ang diri na noon mo ang wow. Kita sa iyo. Ang iyo na yang ya. Osim. Ang sarili niya. Nabatik-atik na siya ganana. Eventually. Okay, so wakas. Ikaw dala ikaw paglungag. Wakas, makarating rin. Tara, puro sand. Ano yung ginayin mo na sandbar? Ano ba rin? Ano ba? Dagan kay tao, mga sand. Barakay. Puti gini siya pag-aaral kasi yung tangalo ni mo, tangala yung may glass. Silaw lang kayo. Silang. Nakuha na ito rin ay. Ito, pwede makaliko pa sa unahan. Katawa naman, dito ay naidagan mga bitin. Ano yun? Saan tawa to? Bit snake. Bitin. Snake. Bit snake. Bit snake. Di lang ito magkuha ng mga tao, boy. Dito. Dali lang to, ligo. O dito. Kahit Pacific Ocean. Sayang gamay na ng Pacific. Sayang. Ang trip. Rocks. Wala na pa dito. Wala na, island pa dahil dito ba? Saan na kaya? Ay, mo siguro itong naibalay. Dili man kaya layo kayo ay. Layo ng kato. Doon naman to, 15 minutes away. Sabi tao. Ay, mabaw lang kayo diyan. Saan to pagligo mabaw mo kayo na? Kuan, higda maligo. Saan ako mag-salong? Why did mo ka ng expectation karon ay? Expectation versus reality. Rag, ano, makita na nila. Ang dagan sa wave. Sana cool. Dito kayo, kita na. Takot ng island. Ako kayo ay? Pero gamay lang kita na. Kanina pa may naglakaw. Yung kabot. Ay, mabaw di kay Drishim. Bantulay nag-agto. Totoo. Mabaw gapon. At least matuslo na ta. Dito ta banda ka nang lalam. Ayun, siguro makarescue sa to. Kami ta rescue Honda rin nga. Uy, gabot ko. Ay, kasakit. Isda, di ba? Kadagan. Dagan pa din ang isda. Crab. Crabs. Crab na. Ay, di. What? Ay, sagot lang. Sagot lang. Nami swimming pool guys. Tunga-tunga sa, ano saan tawag? Island of Koo. Pwede ba ka matulog rin ka? Sure. Wala na ba? Wala ni mo. Hi. Kiki, yung dilisin ay. Babalik ka, empty siya. Sakta lang ni mo, taon-taon mo. Apo naman. Mo charge. Mo charge ang sarili. May mo na pa na siyang 50%. So yoy. Nawa ang dagat. Di namin kaduol. Kaya look na kayo. Dagko kayo. Balod. Sino yung mga snake dre ah? Sa mga sanay og dagat na gustong salom-salom, di dyan mo malingaw dire kay igo ra sa tiil ang tubig, tara ang iyang pinakasalom. Wala na. Kaya kung dito ka sa waves, diretso ka dito kay Kuan, Little Mermaid, padulong. A few moments later. So, diri sa Happy Island, pwede mo makagamit sa ilang kitchen utensil o mga kaldero o sinitawag plato, apoy tadtaran, apoy sugbaan o apoy lababo. Dari play go, clean as you go.
Bamig kuan ba? Unsa tawag ani boy? Terang pangatana ka tong una. Dili siya una na ilang mo. Mataas. Punishment.